Hello, Uncle. Oh. Nakatawag kay man, Uncle. Well, mayat ti sitwasyon ko ti Uncle. Mayat. Well, mayat ti anayos ti trabaho. Abay. Ni Uncle Guzman. Abay na badamag na. Igatangag ti, ay imbaga na, igatangag ti talo abaka. May sa jeep, reaper, tractor. Imbaga na. Paunay ni Uncle talaga di. Secret talang ko nak. Wal, ikak to no, nag-request nga raw. Ikak to no, to nag-remikak. Wal. Apay, umutang ka. Alam lang. Pagpatarima mo ta kusina yaw. Patugtog mong bigat. Kadimpay lang ang tugtubo namin, Uncle. Wal, nayapaw. Tugtubo namin ang sakto ti makamaw. Wal, yung kanto ti bangkita ti engineer. Kung architect na ikam ti plano na. Wal, tugtubong to lang sakto makamaw. Apay man, magasto ka na. 5 milyon. Naiunak to na. Yan ay kung tungawalaw. Tas sigurado. Wal, pa-straight contract mong daw. Wal, sakto makamaw. Walang kal. Wal. Apay nantay. Agselos ni Antipasita kini Anti Rosita. Wal, imbaga kaming iparami dakso dati grocery. Kaya naman tay madante talipapa. Ay ka hindi agkatwa na ito kinanti Rosita. Damang kita kito ulit lute di Santa Rosa. Di abay ti tsindahan na panadar niya mo ti sarili na katsindahanan. Wal, ni manage dantay. Wal, sakto ti makamuang gal. Narigat nga ilakad ti pabil na. Ay apo Uncle, saktong makamaw. Kay dikit kun mayor. Kawal. Ang barangada kami. Brad nga ti awag mi. Kay kunana di ko iluwadan to trouble ta ili tayo. Tawagan na tuwan no i-chat na lang Brad kunana nga raw. Kawal. Una. Kastama mo ti pulit ka, naging kakadwak jibangir, di na minsan kadok ni mayaw. Ispay nga raw. Walang kal. Kasi ito, yung kaito na sentro. Iba ka mo. Anapay ti, saksakabam ti panagbiagang ka, sulusula. Tumaray ka nga, kakawad. Madia. Sobrang tarangkas, tapos tumaray ka lang nga kakawad. Maya nga raw, kumabayin ka mo ta. Sangkun yan, di pagtaremang ka, sangkun yan. Inaapo yan. Mayor pa kumaa. Kawal, tumaray ka pa kumaa mayor, nangarod ka na eh. Patulong takin mayor, dito papil ta tsindaan. Sangkun yan, Manaw, talong amilyaon. Una, anda. Basta sanggun yan, di magtarayam. Di ka, tarigat ka, marikum di kwarta mo, kaghawag mo, kapitan ka lang. Adong pagdalanan na. Sanggun yan, Mangalakan to, paprintakan to, digiti, nakanan. Panyo, Uncle. Panyo, kada paypay, kada payaw. Anang arot, ti anata. Karpulin na. Ti mutong kuma. Dalmas para sa mahirap, unata. Dalmas lang malakas. Ayapo. Unang ay, independent ka to. Napiksa ka tayo. Siyak makamaw. Katok kumilik. Kataw. Unang apay, ni Kasain. Akuleyaw. Problema yun pagbasa na. Kasaktaw. Kawang kastama matanggal. Kas nagkakasinsay. Sinupay ko magtitinulaw. Dati lang kakabagyan. Dati kaligasyon sa Kuwal. Sakto makamang. Nalaeng. May nga ruda. Nagpasa ako ta Manila. Nalaeng magayam. Nakano kayo ng pagbasa ta Manila. Yan nakanong iskwilaan. Adam Sound. Kuna. Kaya Uncle. Ala kurso na. Welding. Unahin Uncle. Welding ti kurso na. Welding ray. Ay Uncle. Sapay lang Adam Sound.
Aba, di mo nalaing. Nalaing tay. ML. Ay, po, deta tay kung kuna ako ng kal. Di mo nagagapay ta anak mo. Na. Imbaga mga mapan na iwarwar di kalding tatay. Huwag ko na. Ngam, di ba na kalman na nga na iwarwar? Ay, taura kita na kaya nakasaon. Di na nayapon, di kalma mo lang. Inwarwar na. Ay, apaw. Awan na kal. Mati deta ML. Irana, iduping na ta anak mo. Huwag, batayam. Kasano ko nagpamay, di plano. Sa mo perjay, kastamot. Ay, apo. Huwag lang kal. Pagbagam ta anak yaw, pakanan nyo tinay gusto ka oras. Madideta. Wow. Lang ka. Kasi ito latang. Irakping kong ito latang irimit te. Bagay mo. Doa kayo ito Doa kayo ito inagang ko. Uncle Dalmas king Uncle Guzman. Wow. Ano ito? Na nyo ito. Ibagbaga uncle na eh. Katongsi ka nga. Gagabsa. May ka trisin tata. Inauna ni uncle nga na. Sige. Na ka. Na. Ang kamatanakan. Uncle. Alang ka rin dyan. Nakanaros kayo mo. Dito. Kumusta lang ito amin. Pakikita nyo yung tatanong ko. Na. Alayo latan. Kita nyo tipag. May mayetan nyo ito. Nanyo istorya. Sige rin doon. Sige. Ganaanos kayo. Babayan ka.